Nagkita kita kakulop dito. Ano ting kinininom? Nadiri ka maning kakulop pagkarawat. Adi, nalit na kadani na sukar ha. Magkadurdilain ini adi na sukar nga busag. O adi ka pimpula. Adi pa nagigahatagay mo nga. So mamabalik, sila ka mabalik ako. Sulod din may din noodles, may din kape, may din dilata. Nanhin adin di ubos bugas. At least gin kuang ko gin tuman ko na akong ginyakan. At tuman hiling nagkomento na akong Facebook. O daging paninano ko ikaw. Di ka ngayon astronaut. May din ni bugas, may dilata, nanhin, kape-kape ha. Buga ilubla na ito na, bugad na ito. O ano, the matter. Adin vitamins na eh. Belihan kita. Ginano ka? Adin litson. Bigay. Adin 5,000. Tatagtan na lang dito kami yung nirananay kita. Ay mo ka nalang tayo di kahatag. Baga may din bugas, mga dilata. Wala, ikukan ko nalang di mo. Adi nga bugas. Pasayeros man ay atig daling tigsakay. Nakita na kami kanina. Di na, singko mo na. Oo, sa payan. Hindi na mayama ka ko. Nagita kay katunga na. Mama lang ano. Mama nala siring mama. Ma. Oh, get ma. Oh, ay. Good morning. Hoy. Good morning. Today is July 5. July 5 yan na. Oh, today is July 5. July 5 yan na ano? Mana? July 5. July 5, today is July 5, 2024. Time check is 7 minutes before 10 o'clock. Pero mamiti man kita nalilipat to nyo itong date. Ano ba ito? Hindi kaganda na sakit. Oy, imagine ha. Adinulad kita, medyo di na tutulo di na baga dudurayhag. Nga daw. May din nagpakyan hakon. Tinuod ko no, timo ko no sanglas. Inin may de ko no exhibition. Tropa og giyap. Bakit may exhibition? Tingin gyud pa oy. Update kita. Kabahin ka na Mano Edgar painwaw naton pa challenge. Inada na 31,126. Ngan da na kayo nagsisiring ha. As of the moment waray pa itong didiha akon ng mga kwarta ha. Bangin ka mo naguna-huna nga din itong hakon bisan 5 waray ko pa itong kakakapti. Kaya no itiba iton mga kuruhaon pa ha. Ada pa ha Palawan. Oo itiba to be claim ha. Kaya no nadirek paglabot iton pag-claim nga diri pa kompleto. Total nagpakya na kita Palawan ko no 90 days ito antes ma forfeit iton kwarta salit diri taton ani ko kuhaon. Hindi rin magkita maabot sa 90 days. Bangin nga ni mag before December 15. Bangin nga ni before July 15 kompleto na iton nga 61,000. Ay siyempre may da pa man itong dito mga paraliton like na trapal kukumplituhon tayo ito ha. Trapal, biray, oo para bagahin Mano Edgar and then di rin naman problema good talaga. Okay? Ano may da kula ni happy to nambot yung baga di auto man nga ni paparong kula talo na may Tatay Edgar ha. Nakita man kamo iton nagpapakabuhay good nanda ninilbaso ga. Oo, diri kay baga ada nag-iisi-isi. Tatay Edgar. Nawara ka man. Oy, mapahinga kulop. Kulop aga. Sige la ha. Lalayan nato nini kay may na to yun ni. Anay dili may ha. Naglilimbaso din talon. Dili may ha. Adtuhin kuan baga amot baga usaka diri gad tunga pero damo atong bugas ha. Nya bibilin ko na like makanikan ka buinan ha. Okay. May galano nalilimbasog lagi pita Tatay Edgar.
Ang kita man kamo ito ni talon. Baga kakakuan-kuan. Totoo dolor. Ha? Oo, ano daw kay baga may dakuan exisit anin kay baka maragas-gas maninin. Di audio. Oo, basta na under wind proof. So ada dilat may da kasi nagano, adi man ko dilat harani may Prince Hypermart. Kapamakaya na kita, adi matiya ko no kuan papangina noong talatiya. Kahimtang ano. Oh, ha, ang dapit iton Manakurason Labiogo. Tama. Labiogo. Ha? Labiogo. Kung daw magkayaman. Oh, sige, labi sa ito niya, ano nga, relihiyon. Or sa payan. Payan kaga. Singan ko pangalangaw din ni Heyo. Ha? Pangaga. Si Rayo ay pangayan niya di ano. Bagay ito pa yung tubtuban. Ba. Ma. Diga ano? Nag-usahan latiya dida. Gusto mo dito yun. Uy mo pa yung akulog. Mana Elaine? Aw Elaine? Corazon. Oo, ginano ka? Ako na natin trabaho ito. Pwede sumulod. Ayaw ko dyan. Gilong matiyok. Ano ito para matano? Para lingkuran. Saan kay Tunyo? Oy, mapay nga aga. Ayun na paglilingkuran na yun. Nadilak may heliwat. Oh, ano ni mong aranhad to? Manakurason. At tuman Elaine, nag-commentan na akong kuan, nag-commentan na akong Facebook. Oo, adaging panginano ko ikaw. Adagay, ani naman kita no. Inin adihin bagagutay gadlainin nga kuan kamaagi. Di ka ngayon astronaut. May din ni bugas, baga dilata nganhin. Kuan, kapi-kapi ha. Baga ilubla na ito na, mugadla ito. Mati ka dinot ako yung nakakabuinan kay dinakbalikon nga lagas gihap. Baga amulit atong pamaagi. Oh, ginigo dirit akon ha, diriton akon. Igin papaalayo lang ton hakon. Adin tiyo. Oh. Adi pasalamat kita kan kuan. Kay Elaine. Oh, Elaine amo to nan baga nagtubyan nga ni hakon, pinagihin eh. Ha? Manakurason. Dala, makadi ako. Oo, wari sa payan. Di mo niling. May pakana, may pakana. Salamat po. Salamat pa. Dala, makadi ako. Salamat Elaine, ha na Elaine. Thank you ha. Ano, di da nga ragyan. Kanang pawa ito. Pwede nga di da umahagi. Nilipat-lipat mo kitang agyan. Dala, makadi ako. Mana Elaine, Manakurason. Mamay kala ano. Ay dang din niragyan. Laos la. Tikan kita din ni may San Roque Mall ano. Pinalit kita 2 ka kilo. Lagat 2 ka kilo. Kaya amon request ni Tatay ni Lolo Domingo, Kumpyo, Hansona 5. Di dia kabuinan. Oo. Pinalit kita man dito San Roque. May pamatik ko. Amo do tiyagin na gin pipinan nga ro nga tag 5-5. Ano may dadidaliwat? Oo, maluwag man na didatiragin titinabunan no.
At bangiton na San Roque, ano may dida? So bibili ng tayo na di Tatay Domingo. Si Tatay Domingo. Ini Tatay Domingo, manunod naman niyo kakulop, nasinga di kita an naarohin 5. Natagan tayo 50. Adi na binutong kitahin para sukar, 2 ka kilo nga sukar. Busag na nimpula kaya di kita maarong karong tiyang karuyag. Sisinga di yun tayo ha. Ngan tatagan tan pinutos-putos. Okay? Okay. Tay, out dito. Masulod. Lolo Domingo, sumuko ka na. Amoy ng diwindi. Bye-bye. Tay Domingo? Yo, awa adi man. Oy, kumusta? Nanumdum ka pak? Kumusta? Nanumdum ka pakon? Ha? Nanumdum ka pak? Ha? Nanumdum? Ano? Ako. Kakulop. Nagkita kita kakulop dito. Already? Oo. Mapahinga ka. Oo. Ano ting kinininom? Tuba. Ha? Nanumdum ka kung kakulop? Nanumdum? Ha? Nanumdum ka kung kakulop? Oo, dito ha, sumpur. Oo. Nadiri ka pagsakay hak, nahadlok ka. Ha? Sige dito na la. Ay nagigatagaim. Nadiri ka maning kakulop pagkarawat. Dito may bilyaran. Oo, wala. Nagbibiling kan paralithin asukar. Kangkong galit. Oo. Di. Pinalit na kadaning asukar ha. Ska kilo. Magkadordilain ini adi na asukar nga busag. Kadik maram ko na ting bibiling asukar. Adi ka pimpula. Ha? Doon na ito. Sige kada ito. Pataliwan. Adi pa nagigahatagay mo nga. Kaya kakalop na katuka. Oo, kay nadiri ka man hinin pagdara kay mabugat. So mamabalik, nagsira ka mabalik ako. Itsulod din may din noodles, may din kape, may dadilata. Nganhin adin di ubos bugas. Ha? Oo. Tayo Domingo, ano man tagay kita. Kaya ka man yan. Maulilwat ako. Iging ka napaka nila ako. Sige akong madara kay mabugat. Yan. Maulilwat ako kay naghinakuro taktiyan. Didi butang ko ini ha. Ilobla na ito Tay Domingo ha. Yudim ka sa dini ikaw la. Ay mo huli. Ano man pagbili kita ng asawa. Parehas man lagi tayo nag-usaan. Lalo. Ano man sugarong talanay. Oo, sige. At least gin kuang ko gin tuman ko na akon ginyakan. Oo. Tahala. Salamat ta iyo. Taga Buntay. May plaza. Kaya bagang naglilibot ang kakulo pa mo gyapin bagang nagiyang ko. Ada. Tala tay ha. Iloblanay sunod mabil ta kita nganhi. Baga makalugar-lugar utro ha. Kaya ini mga hatag lang ng gihapon papalayo na akong tikan ng astronaut. Galaxy. Mga taga NASA. Tala tay. Makadi ako. Okay. Ayos ha. Gid. Kinus. Ano? What's the matter? Ading vitamins na eh. Bilisan kita. Ginano ka? Nakaong kain, nakaong litson. Adin litson.
Kanon singad la ito. Sige. Listen ito. Nga din 5,000. Nga din 5,000. Salamat kang 5,000. Kumuha ito na. Ano na, may ka pa bugas? Kaya nala, don't worry. Ano ni masura? Sakto la dan litson. Sorry ko lang kabit ko ani. Tala na eh. Kaon na, pamahon na. Ang Renera dida. Ada paira. Kadi ako. Ada pa maning usa. Gatag ka na lang didat amyaw ni Rananay Bita. Nasawa ni tatay ani Nanay Marlita no. Importante mo pelat lawas ni nanay. Ikahatag ko lang di. Ayra. Mapaslan ni nanay. Apay. Adi, ay mo ko na lang tayo di gahatag. Baka may din bugas, mga dilata ng noodles. Okay lang ito, importante. Sige lang, okay ito, may daman. Oo. Dilalaan mo. Oo. Sige. Ano ka? Alam ka di ako. Daging ko ang kulaan ni Hayra. An kuan magagutay gadlad to noodles kuan. Sunod na lat kim lawat ha. Importante baga diri ka na kukuan si zero. Importante maupitat panlaos. Okay? Good, makan nila ako sunod. Okay? Grocery na lota kayo masunod ha. Gidi. Sige, mag-grocery na lot kita sunod, okay? Sige nay. Okay, bye-bye. Kadi ako. Pero ano? Tala, ikukuhan ko na ladihay mo. Adi nga bugas. Okay, may da nagkuhan na iya. Tig kita ba? Pasayeros man ay atig daling tigsakay. Nakita na kami kanina, singko mo na medyo ko pala, katigkukuhan ko na lang eh. Ha? Thank you. Oo, sa payan. Thank you very much. Di na mayama ka ko, nagita kay katong anak. Oo, nagsabot man kami, nagsana, si kuno nga bagasod-sugad lang ko no, kung hinukunot mapasayro sa dito. Ayo, tukon lagi ta, tapon lagi ta. Ha? Okay, sige doy. Oo. Kamad to, iya batos. Nakilalayak, pero diyak nakilala. Nangalimutan ka ng aran. Ano ba ito tunyo? Pakali kita dito sa buwan. O yan kaya logo doon. Oy kita St. Vincent de Ferrer. Oy, kuha kita ha. Congratulations kan Engineer Sean Patrick P. Albao, presiding a chemical engineer. Gitu kay chemicals. Mau pa ito nga makundanin na Pepsi. Makakakuhan. Trabaho dayon. Oo, kala naman. Siguro tanalay ni Anay. Makadi ako. Again, this has been your friend. Oops! From another stars, iniyubos sa Sangkay Tonyo, good night, sweet dreams, mama, chup chup. Ang putari ko na tatay Edgar, nahadulong taan bugas. Oo, amot natin yun na buhat yan ng adlaw, Biyernes. Adlawhan na pagpasalamat. Biyernes ng adlaw. Talo man mga Sangkay ha. Pagka nagninginurutog taktiyan, kanan abukado na yung kinuhan kinagabi. Kaya mong daranig ko siya nga abukado. Tapos bubutangan yung milk maid. Kito! Kamalaparat. Okay. Thank you kayo ha. Ma-update la. Alayan na lang no. Para kan tatay Edgar wow nga aton matapos ito nga pagka inuungara. Oo. Nautro ko. Waray patuntukin kakaptan niya kwarta ha. Oo. Okay. Waray pa itong kinakaptan, waray ko pa itong didig kinukuha, kaya itong kay gusto ko tudrungan, ada na. Oo ha. Ada siyempre nagano kami natuktok charot.
Oo, ha? Thank you. Kagayay mo. Salamat malagi ang bugas mano, Edgar. Sino iya? Sumaranan ko. Nadiri pag pangaran. Mama naman o. Mama nala siring mama. Ma! Git ma. Salamat ma. Mana salamat. Salamat ma. Salamat. Naki mama. Bahay na dan forever ano. Ma. Sino mama? Oh. Mana salamat ang bugat. Mga surusampay, tamang kabuhi. Oo. Salamat Okay. mana. Salamat mama. Okay. Okay. Ko na nga mga pinyanak at mo. Kuna dito kan manager bin retirement remis. Ayo ito. Kuna dito kan manager bin retirement remis. Ito yun. Alag. Gawa kitin kon foreigner. Diyak maro mag-in-English. In-English. Kaya in-English adto ti anak. Ay, res. Ay, babaro ka na I lang. love you immediately because no more time. Alagat tok. Let's make baby na. The end of the world is near. Si manager, thank you. Oh.